mo kutlo ko ni Frank Sheed sa kabantugan nga teologo nga nagsuwat siya na ng kining libro Theology and Sanity o siya sad ang founder no sa Catholic Guild. Si Frank Sheed usa kini siya ka reputable o respetado nga theologian. May pahayag siya nining maong dakong kamatuoran nga gitudlo kanato sa Konsilyo sa Trento. Matod pa niya ako sang basahon sa pinulungan in English. The other truth we shall consider is that God died upon the cross. Here again, I am reminded of another street corner question about the same vintage. You say that God died upon the cross. What happened to the universe while God was dead? The suggestion is made that it was not God who died on Calvary, but the humanity of Christ. But in death, it is always someone who dies, a person. And upon Calvary's cross, only one person hung, God the Son, in the manhood that was His. The very heart of the doctrine of the redemption is that the human acts of Christ were the acts of a person who was divine. Everything that Christ did and suffered and experienced was done and suffered and experienced by one who was God, God's Son, Holy God. Grew to manhood, was a carpenter, rejoiced, sorrowed, suffered, died. These last two words force us really to face the mystery and test our realization of it. Yet if God did not suffer and die, then no one did. For there was but one person in Christ. That is, there was no suffering, no dying, no sacrifice, no redemption. So ako ning gikutlo ang gisulti ni Frank Sheed. Kay si Frank Sheed usa ka bantugan theologian, lanti po panghuna-huna. O ang iyang mga puong doon kahait, no? Doon ay precision. Kabugaton po. Nga, posible nga kung kita mo ipasultihon ini, daghan po tagmasultihon niya, ipagid ka kaigo. Pero kini mga theologian, in a very concise manner, no? Very precise. Very accurate. Ang gisulti ni Frank Sheed atong hubaron ngadto sa Binisaya, nagkanayon. Ang laing kamatuoran nga atong tagdon mao nga ang Dios namatay didto sa krus. Didto usab ako nahinumdom sa laing gikan sa iskinita nga pangutana nga susama gipasabot. Ikaw moingon nga ang Dios namatay didto sa krus. Unsa may natabo sa universo samtang ang Dios namatay, no? So kining objection ni Edward Albin. Dugay na kining gitubag una sugatan na sa ni Frank Sheed kaniadto. Wow. Kana kunong muingon ang mga Kristiyano nga ang Dios namatay, ang objection niya na sa mga walay pagtuo niya unsa na may nahitabo sa universo kung namatay ang Dios. Mahanaw ning universo, di ba? Na. That is the same objection. Nga gidugay na ni taon ni si Frank Sheed. Una pa man nato hapit usa ka century siguro. Sa ka-generation. So matod ni Frank Sheed nga ang sugyot gihimo nga dili ang Dios maong namatay didto sa Kalbaryo, kundili ang tawhanong kinaiya ni Kristo. So, I think this is very relevant, no, sa mga discussion ining mga issue nga atong gitagad karon, no? Kay sugatan sa diay ni Frank Sheed, no? Break sa takadiyat for. Bueno, sa dili pa tayong padayon sa unahan ato sang tagdon kining pipila kay danon nga pahibaw.